So what's up sa inyo mga tugko, no? So ngadto na sa tropang MM ato tan-aw ug naa na ba sila? Naagid sila karon. Maglibod mo siguro sila turon, no? So tara guys. Bani ko ninyo. Let's go. So guys, ada mi diri karon. Maglutog kamote ron. Kay lami kay ni karon. Totoon di tra kay mahalin. Di tra kay ni si mahalin. Tanan. Maani ang amo luto nga para ibalik jawon niya nga tag 5 ra pero dagang ka mo order, dagang ka ngita. Lami kay siya guys. Tungod sa kalami, talawi lang. Call my number. 0951-831-0994. Mana? Wala na gusto. 0951-831-0994. Pagya. Mana? Morga po na po. Kinabuhi pagod. Good. Ako ganay mo eh. Gabi pa eh. Gabo. Wala, napoon si. Lami kay siya guys, no? Kami kaya na siya. Kung ganaan mo kaon lang mo. O, tawag kayo na ako. 0951-831-0994. Tawag kayo, TNT. Buga po. TNT Globe. And Mobile Legend. Libog na noon. Magbalik yami yun niya guys. So, Nagpaano pa na usam mo sa ni mag-vlog sa tanaon lang. Tanawon lang, tura, yung giputos. Proper. Wala. Na ang tinimplahan, ito pa. Gilawayan na siya. pa doon. Kita mahalin na na. Oh, lamay kang digi mo. Dahil kang digi mo. Fotos ko doon, di tigi mo. Ayaw, sige lang. Try tigi mo. Ako wato ninyo tawag ko niya. Ang teka na, butang ang address ninyo eh. Chat na ako. I-PM lang si Payatski. Oh, aray. Payatski Okay, Tagalog. i-aim lang na ninyo. Okay. Lamay kayo na siya muluto. Tawagi day, tawagi. Get a man who can cook, motherfucker. No. So what's up guys? What's up, Ito guys? naman ako guys. Mga pre, naday ko no. Dere, Yugas sa ka. mga Kulen, yugas sa ka. tambayanan na mo. Nagloto day may kuhan ka na toron. Kaya may baligyan niya. Sinikorat ang palaman kay kamote. Lamit kayo na siya ako nagluto. Naminyok. Sabi. Sumaw na mo loto karon. Amo na isore niya mga alas 2. Alas dos na guys. Pang-snack na mo. Snack na na mo. Pang-snack na mo siya pero Di ba daw na to? tag 5 ra barato ra kay pero naani siya ikuan ka na ingredients dagan kayo. Kamuti nga ingredients. Hindi ka Oh. naman naligo og sayo. Nakakaw ba mga Nalimutan barkada? og gusto. Shout out yung mga kao. Shout out ko sa classmate diya nga mo tugwa. Uy! Ha! Gago! Dagimil. Nagsab-sab og mga sangbot. Asa man ang mga kanding. Dagimil ako barkada. Mga to siya. Na siya. Do siya email rank daw na siya. O kulay no. Yes bro. Rank na no. Rank. Rank. Ah. Dugi. Hold up. Team kape. Kay naong kag kape. Bayad. Na dere yung bayad ah. Dis naman to kay nagkupang kagawpon. Pakon malaka. Isko tagay. Kalimutan din dahil. Kalimutan din niya po. Sunlit. Siyo. O ano yung Gusto ang dami sa kalimutan. Yo, mas kalimutan ng mo. Asang ballpen. Sige. Tarong ba? Sige. Ito na papel. Sige. Puno og papel. Sige guys, puno og papel. Apitik. Apik. Ini cellphone. Apik. Hanggang cellphone eh. Nataka po. Cellphone nga. Pinataka. Ito, pinataka daw ng cellphone guys. Nataka nga cellphone. Custom lang sa ita. So, Custom lang sa ita, custom. Ako dadon kay si classic. Hardin.
Sardine na hero. Hindot kayo na si Arden guys, no? Guys. Bow. Ilag mo na po. Dita lang. May Pwede wifi. dita. May wifi dito. Saan tao na eh. Yeah. Buang. Mang. Saan tao na eh. Unsa man ako dadon diri pa. Imo nang dadon. Dang ni mo dadon ni mong nang. Hindi na siya Hoy. So na. Buhat ko sa reply sa kan. Ako 5 ka So, drag pala ko ng kwarta din. So palihog. 100 na dira, 100. 100 din na dikit. 100 na nino. Mato mong gud na sa sinsiyo mo na dira. Kabogo eh. Ulo ka kasi din. Unsa? Ulo ka kani mo yun. Sa bantaan ngayon. Oh. Ulo ka kani mo yun. So wala. Smackdown. Pada ulo. Nga naman. Kay share ako ginoon. Sira ko ginauna. Ay! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実する Naglaba niya ako. Vlog ta. Wa ka nag-vlog. Ah, ano ba gano? Gago. Ha. Ha, wow. Ha, wow. Ay bay. Wow, asa magikan gapon pa. So, shout out na ko ni Jindel Berenya, no? Classmate na ako sa grade 11, guys. Helmet ba helmet? Animal ka. Shout out ni mo, ni Mala ka. Kung ba ba nang gusto? Piko. Ko nang gudol. Sama ila may motor. Yaron tito. Ayoy, usalong usalong. Ako naman sa. Yara ka lang tito. Sa ila may nga taron. Sa kunsa na naglibog na. Zon bay. Sa ila may nga taron. Kantam is na sabo. Sige. Gago. Wow, mag-helmet na yun. Ayun na yung uli ah. Tatay. Ayun na yung uli agad. 2, 5. Para sa ubay. Ayun na yung uli ah. Sige be. Bye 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 bye. Be. Yan. Bye bye be. Bye, be. Ay! Uwat pita pag-uwat ha. Buwang. Pag-uwat pita. Ako ko nung ko sa classmate buwang. Ha? Ako Buwang ko ka, nang uwat sa kuwat. Panaway ka atay kayo Asa man day ko? sa ipakarag ka ako si Papen. Oh, ka-friend. Atay sila. Tubol, igit, patay, bugira, tubol. Ricardo. Nakakaw ba no? Nagsidin na dyan. Nagsidin atay tubol. Kapahi atay tubol. Kapahi igit. Tinai. Batikon. Ige. Jane din no? Jin na yung kung Gawin na Jin sila no? sa restaurant. Shoutout ko ni Jin nga. Pau pau. Atay din pau. Don. Kuang vlogger. Ang Daspan. Ang kan ba na to? Surahan. Basuran. Wah. Siyo, kasi mga nimalo. Gisugo mo lang gulon. Gan, basurahan. Asa kang basurahan dito? Basura, nara. Ah guys, yung basura. Naituyo. MOX. MOX tong tuyo no. Na mo ang X dire ano? Na dire. X name mo tuyo. Papa di ay plastic anak. Na. Mana, boss. Mga Oh. Nice. Nice kayo. Na po jud ang tuyo. Tuyo nga pan ba. Uyab nimo ket. Imo ya basurahan. Ket. Basura nga nay tuyo. Na ang init guys. Grabe kay init karon guys no kay di na gid maayo no. Ang iya gid da. Pan, Wanay gamit. plastic and Wanay gamit, wanay gamit. keep it. keep it. Plastic and keep it. Keep it on plastic. Ayun mo. Toronos. Coronos. Nasa virus. Kat. Kapipit bag. Ako kamera. Kat. Kamera ako gida karon guys no. Kita bitaw mo. Nanaan niyo ako na. Kat. Dito. Isa ko mabat. Kat. Undogay ka no. To. Banyak ka na naman tikaran. Kamote roll nta ba no? Wasan sila nagbalig yung are. Asa si. Oso ko sila diri. Hoy asa mo.
Get. Init mga sir. Init kayong kamera eh. Tog, 20 na dito, 20. 28 man to. 20 man nun. May white yun eh. Tarong ba? Get. 1 meter distance, 1 ahead, please wait. Baka. Kasawa. Nag-wait man gani kasawa. Sawa. Sawa. Okay na. Kasawa. Siya, oh my sir. Oh my sir. Oh my lords. Yan, nagbuhat kasawa. Naguhat mo kay kasawa, no? Amo daw. Hindi ako kasi di mo ulit. Amin amin. Isod ni, kana isod. Roll bag plastic. No? Ay, itong butane, oy. Get. Kamote, salad. Mote salad. Salad, salad. Mote roll. Ma, palit ko kililos. Silain mo dong. Sa lagay, kuhaan ka? Kamot kayo. Brado man siya. Kat, brother. Nga kay Paris kay ano. Oh, ila. Torong Ay, ba? guys. Usa na lagi. Usa na maghihatag. Alex. Cute. Throwback ko. Ganing nabuang araw. 2015. Na ba? Aldab, Mga aldab. bangers ba? Aldab. Akayat. Throwback ko. Palit ko kililos. Aldab. Live manggod na. Get. Sa una. So, nari. Oh, aldab. 3 years. Ha? Doha dol. Doha, chong. Get. Doa. Naya sa boy plastic eh. Unsa? Ni rich mindset na mo. Unsa? Ano? Yes. To, yes. Get. Trabaho, labing way trabaho. Kan ba? Hustle hard ba? Unsa? Na atong hustle hard Taga-sulasol lang. karon no. Kung di ka hustle hard, wagid ka. Get. Mindset Rich mindset. Ay, sige katog, no? Tara, let's go baby. Ay, sige katog para nasad kay hustle hard ba niya. Kuan, rich mindset lang po. Isang tao na. Get. Natug mo siguro mo eh. Ay, sige katog. Yan, kwarto. Turon ng kamote dali. Hello vlog. Guys, sila kabok. Dahil na. What's up? Ay, what's up? What's up? Pila man oy. Wow, si Cloud Joy. Baligis na ako. Dora. Maligis Bali do. Jis duha. Maligis do. Tagduha ka Ay, Jis. tulukin si man. Ang kanang kuan. Ang kanang... Vlog-vlogan lang ba? Vlog. Pila ka bok. Taka na ramon kami jay. Dali mo librihan dai. Tulukin si. Tara. Bahala daw ko nang bahala na siya. Bahala siya. Bahala na siya. Ilog. Di mo. Bahala na siya. Di man ka mamugos sa tao nga di na. Wow. Check card. Tayo na lang dalawa. So guys, nasa may sa apartment karon. Nga abang 10,000. 10,000 oh. Oy baba. Lami lang Wow, win ano. Amo win. Kawawa wiwi. No, palit pa na sila no, kaya di sila palit. Tara. Oh, pila man. Kailan tayo mo? Wala lang yung kalabot ko. Ito siminto. Bakit kumapakulo? Isang vlogger mo na dito. Ay! Mga panapit. Ano kaya? May kayo ang unsa. Ay pagtuan ninyo vlog kaya way buhat ng vlog ani. Ay mo subscribe, bro like lang mo. Like lang. Sumo din ba yung Pilihan ka na, pilihan. Dohay mo tayo. Ano man dahil may kita ko. Doa. Rich mindset ba? Sige katog. Ako sa mga gana, kamot yung palaman. Ikaw ba? Nagdako ulit mo tiyan, di ka mo matapang. Kaya mo kikibuhan niya ako. Mula mo tiyan. Mana no? Mana guys? Mana? So, lahi na sad. Ito na sad. Tapos lahi. Para ayos. Mata may sa pikas karon no?
Asa madada ron? Sunod, pohon. Bot, asa na sa ta, makita ka sa Mangita na sad may kuan, customer, amo customer mga kuan diyan, ada sa kuan. Kaganila. Oh, na dia. 5,000 kat. Kapag baring ka sa ito. Mga ito ba nakalagin, di? Masto ka. Bago sa matangat to. Lahat ay baligya? Ang saan ito baligya? Turon. Turon at baligya. Ito kay dit mag-angay ta magpainit. Di man ta gwapo dapat magpainit ta no. Di man ta gwapo, magpainit ta. So, na, pareha sa ano, gwapo kayo, di magpainit. Negosyo. Gusyo. Oh. Barter, barter, barter. Barter, barter. No. High blood. Shout out, shout Shout out. out ni Shout out, shout out. Shout out. Get. Hold up. Hold up na lang. Hold Hold up. up, hold up. Hold up. Hold up. Kamao, kamao, kamao. Hold up. Kamao, dugi siya, dugi. Dugi guys, dugi. Hold up. Hold up. Ako kay lapot. Mario. Babies. Babies. Kung di ba. Kamote with turon with salad. Salad with. Oh. Gay. Dilapit. Pat ayaw, pat. 5. Ginita niya. Darat eh. Kay Jima de, Jima. Tingig mo palit si Jima. Mga babies. Tara. Tara, palit. Tingig mo palit si Jima, no? At si Jima ma. Init kayo guys, no? Di ko na sila mapalit, kinatog ako mama. Sila tanan natog, ako ay wa. Taran. Saga tugturo ni. Roton! Raton. Torono! Raton. Toron! Roton! Roton! Mark pa lang doon. Ay, ulog. Hindi ako marira ko. Kapoy kay barog. Tak bunto na lang uy. Ay. Kaya mo gigit. Kanilang. Ayaw mo. Lami na, lami. Magbabali. Masa de ka. Gali. Gamera ba ya? Kani Roy. Sa maniya. Ano ang good isa ba? Ano lang oy roton ka? No. Ikaw lang pili. Sana ako. Duha man ka. Imo lang sa. Amo. Aw, dapat ik. Ay, sukli. Hindi na lang. Sige, oh, naida ko dil oh. Naida ko dil ko adil. Ano pika? Naida ko magyapon na. Sa tilaw, boy. Sa gamay na lamig gapon. Thank you dil. Wa na. Wala mo What's up, yo? Wa na. Wa na mo palit. Shout out na lang, shout out na lang. Shout out sa aming kadiyot. Shout out sa Ay, ikaw na nga, maganda ka. Nito, kay nang ninyo yung igipo. Love you. Tagikawat eh. Siya ko, yun. Gagay, uy, imo dun. Kawat ang bahay kayo, bay. Patawad eh. Ay, magkawat. din sa din. Karnapiro. Delikad eh. Bike kapit. Marta. Picture man. Char lang. Ito, Shara. Inita sa lang. Nito na ko ito. Ang kujik ani. Kinsay nag-kujik. Wa, day, wa. Uy, okay sa kujik ani, no? Blooming. Blooming na. Blooming ka. Agay. Adi oy, di magkukani. Memes lagi na kung mamatay. Di na gid ni clip. Memes na gid ni kung kan. Having one shot play. Bukan na daw Pakyaw. Salamat kay Padera. Pila ba? Kinsa man na to? Amo. Adaptat din eh. Dili ka nga. So, guys, nainipalit. Pakyaw pa din. Init kayo guys, di mada. Init kayo, init kayo. Yan, nagbike-bike. Nagbike-bike daw siya, wa day nagbike. Uboy. Abay yo. Gay si Abay. Yes. Pakyaw no eh.
Diyan naman ay. Pananihunong dia. Ano sa manay? Pong. Oh, dong! Di ka! Uy! Kaya, matuwing. Hotbags Builders mo ba? Ha? Hotbags Builders. Ano ka na niya? Hotbags Builders. Oh, kita itong green na balay. At mga tindahan ba? Maligag sa pan. Hotbags Builders. Green ng tulo. Asa mo sa kugon? Sa kugon ba? mo ba? Siya wala ako sa kugon. Na. Utang dia. Durot. Nahurot na gaya daw. Napa yung nabilin. Nara, kala may nabilin sa mo. Gata. Nabilin na sa mo guys. Nabilin na sa mo mga dako. Na dito makakaibaw. Dahil init kayo eh. Rich mindset ba? Inso. Hustle hard. Hustle hard guys. Hustle hard. No, hustle hard no. Lard. Oh. Maong ayaw mo sige katog. No. Sige mo katog, gawagid mo yung kwarta. No. No. Iyay kibaro! Oh. Labad na kayo no. Ito, fishball. Oh. Napadya mo palit oh. Inso. Yay. Ayaw ko rin na ikamasiti lang. Ito yung malaki duguan ba? Nag-isda ba? Mga ipalit sa papa. Sekretary. Mag-ipalit sa papa. Abay, bibe! Lambi, yung muna na magabay. Guys. Ayan, takutog guys no. Na. Tawag namin. Natawag na sila. Itiman na ang libod og toron nga kamote. Kamote roll na siya. Yes. Yes or no? Kamote roll. Ano, tatangga mo dito? Oy, nahurot oy. Ang kami pa guys. Napadji vlog ko no hay. Naurot doon. Jutro no. Jutro. Yang ano? Toyo ka gani sila. Tuyok ra at apartment na pikas ay laka gin. Nya pikas. Nya ano? Na upat ka kan. Nay, no? Yes. Patra ka balay. Tingin naman. Papa ni Mampling. Para boyet. Si So- Father Boyet. Shout out dahil ko ni Jin Dulberinya, shout out kong Ejoy. Shout out ko ni isa to. Isa Ejoy pangalan guys. Ani Daniel. Agay, nakailan pangalan mga mama na. Shout out ko ni Daniel Stellar. Stella Lor. Stellar. Subscribe and peace out. Boom.